Ay guys, may buntag. So karon guys, nakita inyo ning kahoy ay kaning kabinit nga nagbarod. So kani siya guys, mo siya imbudo guys para sa blower. Kay ang amo ang blower wala man gud giipon sa galingan guys. Naadin na ang blower so gilain na mo sidya. Kay ang amo ang galingan old model man ni sidya. Ang wala siya blower. Wala siya blower sa mo nga naghimo si papa og kanang blower sa buhi pas papa iyahan ang gipanday. So iyang giistudyohan kung saon, murag na idea si papa, murag na siya nakita bang idea. So muna iyang gibuhat na sidya naghimo siya kanang blower. So ug naay bukas ng muagas among iya budi na para ma-blower siya para wala lay tahok. Kay sa una man gud guys, sa wala pa ning blower guys, di madaog kilsan lang ang bugas. Ang bugas kinahanglan taphan si Jan saka wa na lagi nauso karon ng magtahop-tahop lagi. So naghimo si papa nga ning blower. So mao ni siya nga iniglungag ingani di na kinahanglan taphan kilsan ra nimo ug ba o pwede na siya lungagon. So mao ni amo ang style sa mo ang imbudo. Ug naday ko diri karon sa galingan nag-helper kay wala helper 6 o kado. So mao ni mahitabo pag wala helper 6 o kado. Mutabang jud ko ni Jakay. Wa may kuan di man pwede